Milagroso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, darunok sa walay katapusan. Ganap pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inahalan ug kaayuhan mo. Lusa, ayo ako milagrohi, kining kahimtang nagaantos, ako Maayong hapon mga igsoon. So, start na tawag live. Nalan ko ikuan ba? Ako ikuan na rin mga igsoon, gitarong ko rin. Sinsya na. Wait sa mga igsoon ha. Pwede naman mag-start, igsoon, i-type at followers at highlights at everyone. Kunya, pwede na yung i-share igsoon. Dapat ko i-ayos na rin. Kumusta mga igsoon? Ako sa i-share ang ato ang live. Okay? Medyo nadugay. While waiting for the others, igsoon, pwede na nyo i-mention ninyong mga higala, i-type at followers at highlights para makabantay sila igsoon. Watching from Sierra Yunis, Marvin Coronel Lozano.
Ako sang itag igsoon. Anyway, kumusta rin mo diha igsoon? Kumusta? Kanunay kung nagaampo nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas, and idagbo sa Ginoo yung panginahanglan, and then labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Mao gyud pinaka-importante. Kay magunsa man ang naata tanan pero layo pud sa Ginoo. Amen. Okay? So again, ako sa ni-share igsoon. This time we have 59 viewers. Okay. Ang imong gugma, akong Pinoy Okay, done sharing mga igsoon. akong kalit, Praise God. Salamat sa Ginoo. akong katagpawan, ang usa ka adlaw nga. Okay, so this time we have 62 viewers, 61, 62, pataas, and counting. Okay, ang shoutout ng mga OFW in different countries, and mga seaman diha, mga naka-permanent resident, tanan, no? Tanang nagtanaw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw, mabungahong adlaw, kaninyong tanan. Okay, so, salamatan ang Ginoo igsoon kay gitagaan taglayng higayon nga mag-live. Good PM Pastor, asa ganito inyo ha dapita sa Bohol, sa Clarin igsoon, Clarin Bohol, Tangaran, Clarin Bohol. Sumulaag ka din igsoon, dali naman kung may bawaan kay ilado ko diri sa lungsod nato. Okay, praise God. And akong shout out ng mga perminti ni mga piniriso nga hinigugman ako diha. Lombia City Jail, tanan. Medina Municipal Jail, tanang piniriso. Cebu City Jail. Lain-lain nga BGMPs, maayong pagpaminaw, inyong tanan amo sa akong prayer kanunay, mga jail officer, mga warden, mga security guard, mga member, mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, mga members sa Philippine Air Force, natay mga followers diha og viewers. And of course tanang kapulisan, akong mga classmates, akong mga amigo nga mga hepe, ug sa station ng diri nga nako kanunay diri naapo ko ning serbisyo diri igsoon as their PNP life coach, Clarin Police Station. Akong gi-shout out tanang mga kapulisan diri ug ang among hepe nga si Chief Amba. Okay? Ug ako dadang shout out akong mga amigo na ko nga hepe, no, kay nadugay-dugay na ko ka shout out nila ba. Next is ang ako ang amigo nga hepe nga naa karon sa Kandihay, Police Captain Albert Sator nga Brad, shout out, no? Basin makikita ko nimo this week sa Kandihay. Kay naa ako'y tuyo diha sa Kandihay. Sumulaag ko. Shout out, no, Police Captain akong Brad from Sayas Skeptron in Arms. Police Captain Albert Sator, ako sang gi-shout out akong classmate during my criminology days. Police Captain Jasper Reyes nga naa sa Antiquera Police Station. And Police Captain Sir Onyot Introliso Abay nga nag-schooling ron para major masiguro if I'm not mistaken. And shout out Police Captain Renan Romulo, Police Captain Brad Sir Milioria nga nasa Talibon Police Station. Tanan nga mga amigo na ko nga hepe, ang uban siguro malimtan ako. Sensya na Major Ray Olar sa Luon. Shout out sa nako sila si Chief Newes, sila si Chief Batuan sa provincial na nino, sa province, sa Barracks, okay? Shout out Tagbilaran City, Barracks, o sa Camp Osmeña, Cebu. Okay? O sa tanan nga mga PCR, no, mayong pagpaminaw ninyong tanan. Okay? Sa tanang mga followers, mga new followers, ato ang page, welcome kayo mo aning page. This is for the glory of God, para nis kamayaan sa Ginoo. And shout out sa tanang mga napoy mag-send og star. Thank you kay mga subscribers. Thank you so much. Subscribers aning page and subscribers atong YouTube channel, no?
Atong YouTube channel day, so wala makabalo na adya ang link ani nga caption sa live nato. Mabungahong Kristohanon gyapon na igsuon, no? Mas dali nato makitaan or ma-save, ma-download kay naay followers nato igsuon nga. Mao na yang gisaligan iyang gi-download bitaw tanang live nato. Kay ako man after ani ako ni siyang i-upload dito sa YouTube channel nato nga Mabungahong Kristohanon gyapon. Amen. So let's proceed. Shout out dai Brad Ryan. Sa to, nato ganina, nakita na ko. Asa to? Brad Ryan, where are you? Stibali doon niya? Basta di na ko makitaan, wala na. Galanida de. Okay. Shout out Brad from Germany, og sa imong whole family. Sila si singa na to, Ralph, imong igsuon. Og si Joan ba to? Og imong nanay, nga naa sa Bunbun man to, CDO. Okay. Nasa gikuan dito. Maying hapon, Pastor. Salamat na pod sa live. Pa-shout out sa akong mama. Mauningan sa imong mama. Si Nanay or Mama Corazon Galaneda ug sa akong tatay si Resco Junior, Pastor. Salamat, Pastor. O God bless tanan. God bless you more, Brad. Salamat sa kayo sa time. Katong ningadto mi sa Cagayan. O thank you for inviting us nga naka-share mi sa pulong sa Ginoo. Okay? O giusig jud mig maayo sa inyong iro nga sagol katong pitbull bitaw. Giusig ko kayo. God bless, brother. Pa-shout out, Pastor, from Kongski Kung. Okay. So, let's pray kay nasan mi lakaw ron tao digsoon. Unya naningkamot ko nga makadalikyat gud ko og live igsoon kay kaniliging busy ta usahay bitaw sa mga responsibilidad nato everyday. Dili man not all the time nga nagatubang ko sa Facebook igso, no? So ingon nga bana na sa tay gibuhat natay bulhaton man, no? So let's pray. So this time we have 80 viewers. Shout out din ako ang 159,000 followers of Mabungahon Kristohanon. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Daghang followers igsoon, mas daghan pag yung makadungog sa pulong sa Ginoo. Mas daghang mabless. Shout out, Pastor, salamat sa pag-ampo sa akong magulang nga si Jonathan Ibahay nga makaduol na siya sa Ginoo kay sama ang iyang experience sa imo. Okay. Shout out Brother Marco Ibahay. Oy ato ay ampo na igsoon. Pastor, always mi nagtan-aw diri nimo sa Europe. Croatia, hopefully makamit ta pohon pagbakasyon namo. God bless you always. Sure. Anytime igsoon. Anytime pwede ta mag-meet pohon-pohon. Inig-uli ninyo. Asa to inyo ha? Croatia, Europe, Croatia. Okay. God bless, igsoon. Ito nga na ni. Alexander C. Lumanta. Okay? Let's pray. Ano pa na regional, from Regional Glenn Persigas. Mabungawang kapunon, Pastor. Shout out from Philippine Army Scout Ranger. So ako na yung shout out ganina ang mga igala na ako sa Philippine Army, di ba? Nainingtan na ako, no? So, Brad, naka sa prayer na ako, no? So, dili sa na basta-basta inyong trabaho, okay? Again, shout out no sa tanang kauban ni mo diha, no? Nga member sa Philippine Scout Ranger, okay? Sakto ba Philippine Army Scout Ranger, Reginald Glenn Persigas. Namo sa prayer igsoon. Mga sir, salute. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart, Lord God. We invite you this afternoon sa among pagabuhaton. You alone will be glorified. You alone will be honored. We adore you, Lord God, this time. Wala mi mag-isa, relihiyon, simbahan, pundok, grupo, tao. Ikaw lamang among ipataas, Ginoong Jesucristo. Lord God, thank you so much for another great privilege that you have given to us this afternoon. Taliwala sa among kabisi, taliwala sa lain-lain nga mga responsibilidad nga gikabisihan namo everyday. Still, thank you, Lord God. Gidasig minimo, imuming gidasig nga mamalandong sa imong pulong, maghisgot sa imong pulong nining kapunon. But before we proceed, Lord God, right now, first and foremost, susiha among kasing-kasing, Ginoo. Kung na may mga butang sa among kasing-kasing, wala may makabantay, wala day ka na himaya, wala ka na lipay pasaylo ami, Ginoo. Himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo, nga mamati sa imong mensahe, nga mamalandong sa imong pulong, kay nasayod kami nga balaan kini kaayo. Make us worthy as we listen to your word this afternoon.
And of course, among giampo nga tagaan minimog kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw sa tanan willing musunod kanimo. Kay ang kadaugan, kalampusan, kauswagan, milagro naa sa pagsunod. Dili igo lamang ang mamati, maminaw, unya kalimtan. But Lord God, the blessing naa sa obedience, nasa doers of your word. So Lord God, tagaimi kasing-kasing madinawaton and masinugtanon sa imong pulong this afternoon. Tagay-usab kami Ginoo kaalam nga langit nun. Kay dili na mo matugkad, masabtan imong pulong kung kami-kami ra ang mag-interpret Ginoo. So this time, we're praying for heavenly wisdom, Lord God. Lamdag sa Espiritu Santo, Ginoo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo Ginoo, among gideklarar ang kadaugan. Walay makababag sa among pagabuhaton karon in Jesus name. And I pray to all of the viewers right now, bisan asa kini maabot, bisan kinsang makadungog ani Ginoo, kutob sa makakita ani nga live, imong ipabati, imong presensya, imong dihog, imong gahom, imong hikap Ginoo. Ang lihok sa Espiritu Santo among masinati nining taknaa Ginoo. Again, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is your moment, Holy Spirit. Let your will be done. In Jesus name we pray. Amen. So, this time, okay, we have 86 viewers. Okay. 88 viewers. Ang uban kay naghuwat ra na og mag-start ha. 90 viewers. Okay, so Pastor, thank you. Shout out Pastor Desiderio Cano Himilio. God bless Pastor, God bless. Okay, padayon ta ginampuay. Abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? So, our topic for this afternoon is about kuha ni siya mga igsoon. Kana bitawng atong pagbugtong, pagsalig yun bitaw or paglaom ba. Asa man gyud nato gihatag sa mga tao ba, sa atong bahandi ba, or anything nga naa nining kalibutan or naa ba sa Ginoo. Amen. So mao na atong isgutan karon igsoon. Okay? Kaya nga to ang tema, ako maning giuluhan og ang tao ra na di perpekto, mas secured kung mudangop og musalig ta ni Kristo. Now, pangutan-on sa tamowe before ko mapadayon, kinsa man gyud inyong gitagaan og dakong pagsalig? No? Asa man gyud ninyo gibuhos ang inyong tibuok pagsalig? Asa man gyud mo unang mudangop? Sa tao ba? Okay? Sa tao ba nga maimpluwensya? Sa tao ba nga kwartahan or sa inyong bandi sa inyong trabaho? Or anything in this world mga igsoon except ni Lord? Asa man gyud ta una mo dagan? Okay? Praise God kung sa Ginoo igsoon. Kay nowadays, dagan kong nakitaan mga tao nga grabe ang depression, grabe ilang disappointment kay ang ilang pagsalig, ang ilahang paglaom. Bitaw ang ilaha bitong mura bitaw og ang ilahang nasila giplano in the future. Nasila pangandoy pero naa nila gisalig sa tao. Mura bitaw something nga ang ilaha jung gipakadak-an nga gisaligan tao, no? Mo nang daghang na-disappoint, na-depress, ang uban naghikog kay minginding sila nga na-disappoint kay ang tao mga digson man akong gibalik-balik ug ako na pong balikon karong kaponon. Ang tao bisag unsa ka buotan. Ang tao bisag unsa ka kapinangga. Ang tao bisag unsa ka kasaligan timani nga tao ra na siya. Dako kayo posibilidad 101% nga mapakyas o masipyat na ug basin madismaya ka kay iyang gisaad nimo dili niya tumanon. Amen. Mao na diha no kay tao ra na. So nakoy basahon diri igsoon painumdom nato. Salmo 118:9 hangtod sa 10. Ingon si Haring David sa Salmo 118 versikulo 9 hangtod sa 10 kay nag-ingon diri, mas maayo pa ang pagdangop ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig. 8 data una. So nasayop dito kung kuan di ay caption. Ako sang i-check akong caption igsona. Okay, sayop siya pero ako lang ning i-edit unya. Dili nita mag-start igsoon sa kuan. Salmo 118, 8 hangtod sa 9 dapat, okay? Nag-ingon diri sa 8. Again, Salmo 118, 8 hangtod sa 9. Ang 8 nag-ingon, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao.
9, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Again, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Verse 9, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon, igsoon, gipahinumduman ta sa Ginoo igsoon nga mas maayo daw nga adto ta mas musalig niya kaysa tao. Mas maayo daw nga adto ta mas musalig niya kaysa mga prinsipe, no? Sa dili pa nato ni kubkubon og maayo ron mulawom og mulapad igsoon. Una, kaning giingon og pagsalig sa tao. Okay? Niingon si Haring David. Maybe si David igsoon nagsulat ani kay naay panahon sa kinabuhi ni David nga disappoint siya, no? Nga nagsalig siya saad sa tao ba maong nakasulat siya niini kay kasagaran sa Bible ang writer igsoon ang author ang nagsulat is experience niya pareha ni Paul. Even me igsoon ako kasagaran sa akong giwali igsoon akuan ang nasinati, no? Again, ingon si David, mas maayo pa ang musalig sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Now, kinsa ang tao? Ako ning balik-balikon, ang tao dili perpekto. Ang tao mapakyas. Ang tao bisag unsa niya kabuutan igsoon, dili permente. No? Ang gugma sa tao mulubad kay tao ramang siya. No? Ang gugma sa tao karon gigugma pa kaniya ug ayo, gitagad ka, pero timan igsoon nga pag-abot sa panahon igsoon ay dakong posibilidad nga iyang gugma mulubad. Nga naman pastor, tao raman siya. Ang tao igsoon likas na gid sa tao nga dili siya perpekto. Okay? Sabta na to, dili siya perpekto o posible siya nga masipyat. Bisan pa man igsoon og daghang higayon nga giatiman ka sa tao. Nay daghang higayon igsoon nga gipangga ka sa tao. Wala pa napakyas ang tao nimo sa pag-atiman. Pero ayo pagsalig ana. Nga naman kay mao lang ni timan bisag baliktaron ang kalibutan. Tao ra gina siya. Ug tungod kay tao ra na siya, mapakyas na. Mananingon si David nga, mas maayo pa ang musalig sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Kaya nga naman, kinsa ang Ginoo? Ang Ginoo dili mo pakyas. Ang Ginoo perpekto. Ang Ginoo igsoon, once mo sulti siya, iyang tumanon. Ang Ginoo, basta iyan ang isulti igsoon, basta iyan ang isaan, basta mo gawas sa baba sa Ginoo, basta naa sa pulong sa Ginoo igsoon, mahitabo gina. Bisag madugay pa na or madali, mahitabo ug mahitabo na kay si Lord ang nagsulti. Kaya ang Ginoo Dios dili siya mamakak, dili siya pareha sa tao igsoon. Ang tao mga igsoon limitado ang pagtabang. Ang Ginoo unlimited ang panabang. Okay? That is why King David encouraged us this afternoon to put our trust in the Lord. To put our trust, mga igsoon, to the King of Kings and Lord of Lords. Sa atong tinubdan, kay kung siya nga atong saligan, di kita makabsan. Again, igsoon. Si David niingon nga mas maayo pa musalig sa Ginoo kaysa tao. Kaya nga naman, ang panabang sa tao, igsoon, limitado ra na. Apan ang panabang sa Ginoo, unlimited. Maglibog ka, saan pagdawat, Lord, mao ba ni? Gikan imo. From the north, south, east, west, bisan asa, ang panabang sa Ginoo, kana kung ning salig ta sa Ginoo. Kung musalig ka sa tao, anang tawhana igsoon? Si kinsa pa na siya igsoon? Posible nga mapakyas na. Posible nga mausab na. Kabalo maging maigsoon nga sige ko sulod og lain-laing prisuhan, halos mahurot na akong prisuhan diri sa Bohol igsoon. Og bisita og wali. And then there are so many times, there are several times nga I had an interview sa mga inmates niya. Ako silang giingnan nga, kabantay mo, Brad, sa gawas pa mo sa prisuhan, inyong mga barkada, kauban ninyo, no? Sa kalipay, grabe, kauban ninyo, nindot kayo, no? Banding-banding mo, manuyop mong shabu, tagay diri, tagay dito, no? Pero, Brad, kumusta mo karon sa naamo ron sa prisuhan? Tanan ba ninyong higala, kadugo, kaliwat, ning bisita ba ninyo? Katong mga suod kay ninyo, naa ba sa prison? Giduaw ba mo? Ining dalaw ba ninyo? O sa tubag nilang tanan? Wala, pastor. Nga naman na, igsoon. Akong gusto ipasabot o ipaabot ninyo, igsoon nga, ang tao ra lagi na. Usahay, ang gugma sa tao,
makita nimo nga kana bitong tinuod jud siya, pure love siya. Pero tungod kay tao lamang siya igsoon. Sa panahon nga usahay ba makakita siya og dili maayo nato or mapakyas ta nila, gipakyas nato sila, posible nga mausab ang ilang gugma kanato, mausab ilang tinagdan, no? Mulubad ang ilang nindot nga pagtagad nato. Ngano man, tao ra sila. No? Maundang ilang pagtabang nato kay tao ra sila. Mao na ningon si David igsoon nga mas maayo ang musalig, mudangop sa Ginoo kaysa tao. Next line, tanawa. Ang next line, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Na specific word diha mga igsoon nga gi-share ni David, prinsipe. Unsa nang prinsipe? Ang prinsipe igsoon mao na ang mga tawo nga maimpluwensya. Usa ni siya kasambingay nga dili ta pwede mosalig sa mga dagkong tawo. Bisag kinsa pa ng tawhanay imong gisaligan, mga dato nimong kaliwat, dato nimong igsoon abroad, engineer, unsa pa na abogado, no? Mga naa sa mga government official, mga high ranking official, no? Kinsa pa ng mga general nga imuhang mga kadugo kaliwat, mao na example na sa prinsipe, mga taong maimpluwensya. Unsay nakapa-impluwensya nila pastor? Siguro sikat sila, famous sila, kay dako sila katungdanan sa gobyerno, or siguro dato sila milyonaryo, bilyonaryo, trilyonaryo. Okay? Mauna nga gitawag sila mga maimpluwensyang tao, mga dakong tao. Apaningon ang balang kasulatan nga ayaw pagsalig bisan sa mga prinsipe. Prinsipe igsoon maunay mga dagkong tao, mga inila nga tao. Gipanumduman ta karon ni David igsoon nga bisag kinsa pa ng tawhana, bisag kanang tawhana nagbanig pa nagkwarta, bisag tawhana dako pa ng tao igsoon. Bisag kanang tawhana pinakataas pa na, bisag presidente pa na siya, general, colonel, unsa, ayaw gyud didto pagsalig. Kundili ang imong pagsalig dapat sa Ginoo. Kaya ako ning balik-balikon, baliktaron man nato ang tibuok kalibutan, tao ra gyapon na sila. Tungod kay tao ra sila, mapakyas pa na. That is why daghang mga tao nga na-depress, no? Ning undergo og psychiatric doctor. Nagwala nangabuang sila igsoon mentally. Kay dako kay sila pagsalig. Ang ilang ugma murag ilang gisalig sa usa ka tawo, nalimot sila. Nga way lain igsoon nga kasaligan nga dili ta traidor. Kasaligan nga dili ta biyaan panahon sa kalisdanan. Dalangpanan nga dili ta talikdan si Hesukristo lamang. Ang tao igsoon kung naa na sa kalisod, pwede kita ibaliktok ana. Kung naa na sa kagipitan, pwede ta di ang kunon ana, something ingana. So kasabot siguro mo kung saya kung gusto ipasabot, no? Dili pwede ta mosalig sa tao. Siguro mosalig ta sa tao, may respeto ta, pero ayaw ibuhos imong pagsalig. Kana bitong I mean is ayaw himuang kinabuhi ng usa ka tawo. Amen. Bisan tanawa tagaan ta mo nganong daghan broken family. Nganong daghan karon magtiayon nga nagbuwag bisag kasado. Kay di kasaligan ang gugma sa tao. Tao ra gani. Natintal pa sa lain. Sa uyab pa grabe panaan. Langga, love, dili ka nako ibaylo, bisag kinsang gwapo, bisag kinsang gwapa, bisag kinsang nga mga foreigner, bisag unsa ra dili ka nako ibaylo, pero nganong gibaylo man karon gibiyaan man. Kayang tao lagi dili kasaligan. And speaking of my impluwensya igsoon, ako kay bawa mo nako, no. Kay bawa naman siguro uban ako ng mga followers. Ako igsoon daghan ko mga amigo ma impluwensya. Nako amigo mga abogado. Close kami sa among mayor, mga kapulisan, daghan, mga dagkog, ranggo, igsoon. Ning respeto ko nila. At the same time, napo ko'y pagsalig nila kay sila may gibutang sa Ginoo sa ana nga posisyon. Pero nga akong bugtong, tibuok, gihurot nga pagsalig, number 1 sa akong kasing-kasing, si Lord. Si Lord ray, ako ning gibalik-balik mga igsoon, sa pulong dili ti kabiyaan, si Lord ray nakatuman ana. Amen. Si Lord ray dili mo biya. Promise na niya. He said in His word, I will never leave you nor forsake you. Don't be afraid. Amen. Muna igsoon nga gidasig ta karong taknaas ka punon. Adto nato ibuhos atong pagsalig sa Ginoo. Sa pulong sa Ginoo. Amen. Pagbasa niya og Biblia, din paklian na ukba na daghang saad sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo maunay saligi. Kaya ang saad sa Ginoo naay pag-asa. Ang saad sa tao paasa. Okay? Kuha ninyo. Dili inon tanan, pero
Daghan dyan, no? Ang saad sometimes, ang saad sa tao, paasa. Apan ang saad sa Ginoo na pag-asa kanunay. Mauna nga, adto ta salig sa Ginoo. Safety ta, secured ta. Tanawa, no? Atrasan na to ni nga versa kay Salmo 118, 8 sa 9 man eh. No? Sumukat ka ta sa size. Arita sa Salmo mo backward da. Salmo 118, 6. Kung Ginoo atong gisaligan, kung Ginoo atong gikadangpan, kung ang Ginoo igso ng atong duulan panahon sa kalisdanan. Okay? Ang Ginoo atong gisuod kanunay, tanawa. Salmo 118:6, kung ang Ginoo dapi kanako dili ako angayng mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tao batok kanako. Wow. Ang Ginoo may akong magtatabang ug magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway. Okay? Sa pagsalig sa Ginoo igsoon, dili lang naay paglaom, naay panabang, naasay proteksyon. Kinsa daw makabatok na to. Amen. It means mga igsoon, once ang ato ang full trust igsoon, naa sa Ginoo. Safety kita, secured kita igsoon, tanan natong panginahanglan iyang tagbuon. Ug naay mangaway nato, siya nay bahala muaway, manimalos, it's biblical, no? So siya mo dipinsa nato igsoon. Kung pakaulawan ta sa atong mga kaaway, ang Ginoo nay bahala mo pakaulaw lang manimalos, ang Ginoo, it's biblical. So in other words, mga igsoon, pirti tang safety ha. Walay sama ka safety igsoon. Walay sama ka secured. Walay sama ka protektado. Kung naata sa Ginoo ning salig, ning laom. Igsoon, prangkahan ta mo. Gawas sa Ginoo. Tanang butang nining kay butana. Temporaryo ra na. Tanan nining kalibutana, bahandi, millions, bank account mo, imong trabaho nga dakog sweldo. Kanang imong negosyo, igsoon, nga ning uswag kaayo. Tanan, except God, temporaryo ra na. Amen? Tanan, way kasiguraduhan, igsoon. Dagang dato na bankrupt. Okay? Kay naay mga kalit nga unos na hitabo, mga trahedya sa ilang kinabuhi. Ang tao di kasaligan, tanang bahandi nining kalibutan, di kasaligan. Tanan nga naa na bilong aning kalibutan, igsoon, again, except God, temporaryo ra na. Dili angayng saligan. Kung gusto ta igsoon, nga di ka mapalaw, madismaya, madisappoint, si Lord. Amen? Kay si Lord, kabantay mo ni Lord. Bisan kapila ta mapakyas. Tungod sa kadangog nining kalibutan, sige tag kadagma, igsoon, kay daghang kay tentasyon. Nyosay, huyang ta kay busy kay kuwang tagbabad sa presensya sa Ginoo. Makasala. Sige lang tagbangon. Hagba, bangon, hagba. Pero pangutanon ta mo. Sa panahon nga ning duol mo sa Ginoo ug nagrepent, naginulsol mo. Naabay higayon nga gitalikdan mo. Napulan ba ang Ginoo pagdawat nato? Napulan ba ang Ginoo pagpasaylo nato? Nganong karon nakaginhawa pa man ta bisag makasasala ta. Nayusay gituyuan na tog sala igsoon. Pero still we survive, buhi pa ta. Kay ang Ginoo wa na usab. Mao ni gingon ni David igsoon. Ang Ginoo kasaligan. Siya ang atong dalangpanan. Di ta niya talikdan panahon sa kalisdanan. No, di ta niya libakon, imarites, itraidor. No. He will remain faithful. Even though sometimes we are not faithful. Ingana si Lord. And speaking of faithfulness nga si Lord, wa mausab ako. Akong kinabuhi igsoon, usa kadakong testimony nga si Lord wa mausab. When He says it, He mean it. Tanawa, 1 John 4:8, God is love, di ba? Pulong na sa Ginoo. Iyang pulong na, okay, iyang gisulti nga siya, gugma. Now, sa akong kinabuhi igsoon, makaingon ko nga, tinuod yun. Si Lord wa mausab. Si Lord igsoon, He remain faithful for me. Usay magsuyop ko sa una, igsoon magsulo ko. Ako pa na siyang hagdon og suyop. Halad og ikapulo sa simbahan, akong kawaton ipalit og syabok. Akong tunglohon, akong mama og papa. Magsige kog pamalikas, panungo grabe akong gibuhat, makauulaw kayo. Dapat gi-reject ko sa Ginoo. But still gihigugma ko niya. Mao nang angay gud siya kasaligan igsoon. Bisag kapila ta madagma, bisan unsa ka itom sa atong sala, bisag grabe ta kadautan, dawaton gihapon ta niya. Wa lang gihapon siya mausab, pero ang tao
ang tao igsoon. Usahay ang tao mapakyas ta nila kay tao ra lagi pud ta. Or makahimo batag wa tuyuan nila igsoon. Ilan ang padak-an, mausab sila. No? Mausab ilang tinagda nato. No, malay na imbis ni tabang sila nato, ilan ang giputol, ilang tabang or something ana. Basta ang ilang mood, ang ilang behavior towards us mausab tungod sa atong kapakyasan nila. Ingana na ang natural sa tao igsoon. Tungod kay tao lamang sila. Mao na nga nining kahaponon gidasig ta ni David igsoon. Salig jud ta sa Ginoo, no? Na may tao to all of the viewers right now, example, mga student or naamo diha. Basta tanang mga nagtan-aw karon diri. Kung na may tao nga ning pasalig ninyo sa usa ka butang, igsoon dili sala nga mosalig nila. Pero ako mong prangkahan, ayaw ihurot ang imong tibuok pagsalig. Nga imo namang gihimo bitaw siyang kinabuhi nimo. Ayaw pag-una kaayo. Mo na giingon nga ayaw iphadaan ang piso kung itlog pa na kay basin binugok na ang uban. Kuha ninyo. Because everything in this world is uncertain. Especially ang promise sa tao. Kabantay mo nang giingon sa uban nga promise are made to be broken. That's true. Daghang naghikog kay napakyas ang saad sa isikataw niya. Okay? Daghang naghikog na depress igsoon kay napalaw siya na disappoint. Kaya nga expectation sa usa ka tawo di mao. Ngano man na kay ning salig sila sa tawo. Mao na nga nining kapunon igsoon gidasig ko kamo. Adto nato ibuhos, adto nato ihurot ang atong pagsalig sa atong buhi nga Dios. Kayang pagdangup kaniya, dili siya mopakyas igsoon sa iyang saad. Siya ang dalangpanan nga di ta niya talikdan. Sa ngalan ni Jesus na ay kasiguraduhan. Ang tao igsoon timan bisag wala pa na mopakyas og saad nimo. Kana iyang mga pasa niya inigtan-on mo, makasalig jud ka kay naa gyud siya enough resources to provide your needs. Kuha nimo. Okay? Tan-aw mo dakong tao mubakir na ko ni. Tan-aw nimo mauna naa gyud siya capability nga to do what he or she has promised for you. Pero igsoon mao lang ni timan ibutang sa imong alimpatakan o kasing-kasing. Tao ra gina siya. Posible na mapakyas. Posible na masipyat. Kay likas na sa tao nga dili siya perpekto. Para sigurado, adto ibuhos, ihurot ang imong pagsalig sa Ginoo. Ayaw ihurot imong pagsalig sa tao. Kay kung nisalig kaniya nga gamay ra, ang unahan dili man mao ang resulta, at least dili ka maingon nga matandog og maayo kay ang imong tibok pagsalig wala man nimo gibuhos niya, no? So kung dili nimo ibuhos imong pagsalig sa isikataw nimo, kung dili man mao ang resulta sa iyang gistorya, sa iyang saad igsoon, at least dili ka as in kana bitaw ma-disappoint og maayo kay nag-expect naman ka nga ang unahan ani tao ra ni, posible ni masipyat, no? Dili na ka ma-surprise ba? Apan kung ang imong pagsalig igsoon adto nimo ibuhos sa Ginoo, sigurado nga dili ka ma-disappoint, dili ka madismaya, sigurado igsoon nga walay depression nga mahitabo nimo. Kay once si Lord mo saad, once si Lord igsoon musulti, matuman gud kini usay lang dugay kay kani si Lord kay on process pa ba, no? Sometimes si Lord kay testingan atong pagtuo ba, pero mao lang ni ang sigurado igsoon, basta saad sa Ginoo na imong gisaligan, madugay man na siya o how many years ka magpaabot or madali man na siya, depende man na ni Lord, pero naay kasiguraduhan, naa kay paabuton, dili ka mapalaw. Kaysa mosalig ka sa tao nga imong ibuhos imong pagsalig, apan ang ending disappointment. Og naara ba ko'y nabantayan na igsoon, paminaw mo, based on my experience or sa akong naobserbaran sa ubang mga tao, sometimes si Lord ingani, once makita ni Lord nga ang imong pagsalig, naaman sa tao kaysa niya, once makita ni Lord nga ikaw ang imuhang pagtuo bitaw or paglaom ba, murag imo na gyud
Nasa tao ba? Murag mas nisalig ka sa tao kaysa sa Ginoo. Once makitaan ka ni Lord, ana, usahay ra ba? Bungkago ni Lord na, no? Usahay, itugot sa Ginoo nga, ang saad anang tawhana nimo, dili i-grant. Nga naman, kay nakita sa Ginoo nga ang imong pagsalig naaman sa tao kaysa niya. Kay gusto pamatud-an ni Lord nimo nga ang tao di gina kasaligan, nga ang tao lang na, nga ang tao dili perpekto, nga ang tao mapakyas pa na, posible nang mapakyas bisag unsa na kakasaligan. Gusto ipaybaw sa Ginoo lang nimo maong iyang gi-break ang promise sa tao. Diha kanimo, no? Yang imong pasanginlan ang tao, no? Si Lord na, kay nakita niya nga murag ang imong pagsalig nara sa tao, no? Ningon na bala ang kasulatan pagid naigingon din sa pulong sa tinunglo ang musalig sa tao, no? Mao na nga sometimes ang saad sa isikataw nimo i-break ni Lord. I-allow ni Lord nga ma-disappoint ka. I-allow ni Lord igsuon nga madismaya ka, ma-depress ka aron ma-realize nimo nga sayop ka. Kay imong gihurot ang imong pagsalig, ang imong gugma sa isikataw nimo. Instead nga sa Ginoo, gusto lang pamatud-an sa Ginoo nga diri sa silong sa langit igsonog sa yuta sa tibuok kalibutan, walay lain nga ngayang kasaligan dang panan igsoon nga di tatalikdan, nga di tapasagdan, bugtong si Ginoong Hesus lamang. Og sa dihang mosalig taniya, nay kasiguraduhan. Kung mosalig taniya, nay hayag nga ugma. Kung mosalig ta sa Ginoo igsoon, dili ta madismaya sa unahan. Kung mosalig ta sa Ginoo, nay hayag nga kaugmaon, nga atong matagamtaman. So to all of the viewers right now, Ikson, ako mong pangutanon, di ba? Pila man mo kabuok diha nga nadismaya mo. Di ba? Nadismaya mo. Kinsay nakasinati diha, Ikson, nasakitan ka, no? Na-disappoint ka, and then naabot na sa depression. Nga naman na, kay ning salig ra kayo ka sa tao, or ning salig ra kayo ka sa butang, or ning salig kayo ka sa imong tinigom, or ni salig lang ka sa imong kaalam. Di ba? Ako na nang giingon, Ikson, tanan nga naan ning kalibutan na, di na ang ngayong saligan. Apil ang imong kaalam, bisag bright pa kayo. Kay tanan nga naan ning kalibutan na, bahandi, tanan, unsa man na, Ikson, posible nga mapakyas na. O sa lamang ang dili mapakyas, ang Ginoo lamang. Mao na mga Ikson nga, if ever there's anyone who are watching this time, na nagtanaw karon nga nakasinati ka, nga disappoint ka, pamalandungi ni igsoon kani nga mensahe o isipa nga katong tanan puro to leksyon to nimo nga dili gyud ay maayo nga mosalig ka sa kwarta, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa sikataw nimo o sa imong mga bakir diha, mga dagkong tawo ayo. Praise God kung naa kay mga gisaligan ana, pero mao lang ni timan adto ibuhos tanan nimong pagsalig sa tong buhi nga Dios, kay sigurado nga naa kay paabuton, sigurado nga di ka ma-disappoint, sigurado nga di ka madismaya, kay ning saad si Lord, dili ko kamo pasagdan o dili ko kamo biyaan. Siyang atong magbalantay, walay makulang kanako. O kung unsa ang iyang sugdan, iyang tapuson, pulong na sa Ginoo, Ikson. O siya nga nagsulti Dios, dili tao. So unsa pa may atong gidugayan, adto na tamo salig sa Ginoo. Di man Ikson, bisag unsa kakasaligan ng tawhana, bisag unsa kakasaligan imong trabaho, kay pinangga ka sa imong amo, ayaw pagsalig even sa mga sitwasyon, kay mao ni timan bisan gali ang imong anino, sa panahon sa kangit-ngit mo biya kini kanimo, kabantay mo. Tanawa na imong anino, Ikson, una ba kay anino kung ngit-ngit kay wala. So usa lang ang bupasabot ana, way lain nga ngayang saliga na to ang Ginoo ra gid, Ikson. Dili siya mo pakyas. Iyang pulong dili ta pakyason. Unsa ingon sa balang kasulatan, mahanaw man bisan ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Ginoo mobarog sa walay katapusan, mulungtad kini. So angayan nga adto ta mo salig niya. Kay naay hayag, naay paglaom, naay kaugmaon nga perting ninduta kung atong isalig ang tanan sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord God, salamat. Salamat sa imong mensahe, imong gipanumduman, Lord, nga kung na may mga panahon ning labay nga nasakitan mi,
na-disappoint mi, na-dismaya mi tungod kay ning salig mi sa isikataw namo, ming salig mi sa sitwasyon, ming salig mi sa among kwarta, among bahandi, Lord God, pasaylo ami. Apan salamat Ginoo kay tungod sa imong mensahe karong kahaponon, imo ming gipahinumduman nga walay laing angayang saligan, walay laing angayan lauman Ginoo nga dili minimo nga dili mi mapakyas, nga dili mi mapalaw, nga dili mi madismaya, ikaw lamang. So Lord, right now I pray to all of the viewers right now nga mo yung bugtong pagsalig, paglaom anha ragid kanimo. Kung naaman mi kaila mga dagkong tao, mga maimpluwensya nga tao, mga dato Ginoo, bisag kinsa pa ng tawhana Ginoo, mas anha gid mi mo salig nimo. Kay diha kanimo nay kasiguraduhan. Diha kanimo Ginoo, dili gid mi madismaya. Diha kanimo naihayag nga ugma Ginoo, kay ikaw ang nag-design sa among future. So Lord, again, I pray to all of the viewers right now, tudloi mi Ginoo, pahinumdumi mi Ginoo, nga anha ra gid mi mo bugtong ihurot ang among pagsalig kanimo. And if ever, Lord God, masipyat mi, imo ming makit-an nga naa mi sa tawo ni salig, badlunga mi Ginoo. Anda mi disiplinahon nimo, Lord God. Aron Ginoo makakat-on mi, aron ang among pagsalig anha ra gid namo ihurot nimo. Kay ikaw lamang ang kasaligan nga dili gyud mo biya kanamo. Ikaw lamang ang among dalangpanan nga di gyud minimo pasagdan. Imo gyud ming kaluy-an og imo ming tabangan og walay higayon Ginoo nga imo ming balibaran. Kay ikaw Dios ka, dili ka tao. Ang imong saad naay paglaom, naay pag-asa. Dili ka paasa Ginoo sama sa tao. So again, Lord God, I pray to all of the viewers right now. Tanan nga naminaw nagtan-aw karon Ginoo. Tabangi mi Ginoo. Nga among hugot bugtong tibuok pagsalig anha ra gyud kanimo, dili sa tao. Kay ang tao dili na perpekto, mapakyas na. So Lord, tabangi mi Ginoo, aron dili mi madismaya or madisappoint sa unahan Ginoo. Again, salamat sa imong pulong. I pray nga kani nga mensahe karon nga among nadungog, mao ni hinungdan Ginoo nga dili kanamo ikabaylo. Mao ni hinungdan nga bugtong among tagaan sa tibuok pagsalig, ikaw lamang Ginoo. Kay naay kasiguraduhan kanimo. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And again, sa makausap pa, I pray, nagaampo ako Ginoo. Tanang viewers karon Ginoo. Sanasang dapita, sanasang nasora, nagtanaw karon. Lord God, unsa man ang ilahang sitwasyon karon, ilang kahimtang. Unsa man ilang naba sila gihambin mga kasakit, na sila mga problema ang gidaladala nga wala nila gi-share sa uban. Ang tanan dayag nimo Ginoo. Ang ilang kahimtang karon nakit-an nimo, klaro kayo sa imong pananaw. So Lord, I pray, unsa man ilahang problema karon, unsa man ilang mga kabugat, mga struggle, ilang mga battles, ilang gidaladala karon nga kasakit, Lord God, mamuhat ka sa ilang sitwasyon. Lord, I pray, unsa ang pinaka-need nila nga milagro karong taknaa Ginoo, mamuhat ka, imong ipasundayag, imong ipasinati kanila Ginoo, in Jesus name. Imong ipasinati Ginoo ang kabulungang butang, imong ipasinati, imong panabang, imong milagrosong kamot, imong palihokon sa ilang sitwasyon karon nga tabangonon sila Ginoo. In Jesus name. Thank you Lord. Salamat kaayo Ginoo. Diyos ka nga milagroso. The moment we call on you, automatic motubag ka sama sa imong gisaad sa Jeremias 33:3 ug magpakita kag mga kaibulungang butang. So Lord, salamat nga ningliho ka karon sa ilang sitwasyon. In Jesus name. Thank you so much, Lord. Salamat sa solusyon. Salamat sa kasulbaran. Salamat sa kalinaw, kalipay, kagawasan, Ginoo. Kaayuhan sa mga balatian. Kabag-uhan, Ginoo. And tanan, Ginoo, financial breakthrough. Tanan-tanan sigun sa ilahang gikinahanglan karon. Salamat sa katubagan, Ginoo. Amo ka nang gituuhan, Ginoo, nga naa na namo karon na angkon, Ginoo. So, Lord God, himo alamang kaming angayan og takos kapiyalan sa panalangin nga gikan kanimo. Mao kini among pag-ampo aman, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan sa ngalan ni Jesus nga amo ang bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen ug amen. That's all for this afternoon. Thank you so much sa inyong pagpaminaw igsoon. Salamat kaayo and akong ibalik tanang dungog
dungog og himaya sa tumbuhi nga Dios. And I pray nga karon jung adlaw di ni matapos nga di ta panalanginan sa Ginoo. In Jesus name. Ug sa tanan nga nasa lain-lain kanasuran, I pray tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. So, again, that's all for this afternoon. And sa tanan nga wala kabalo sa atong YouTube channel, ang link na ani nga caption igsoon. So, thank you kayo mga subscribers. Salamat kayo mga subscribers ani nga page and sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. O tanan-tanan mga new followers, welcome kay mo ani nga page. And I want to encourage everyone nga i-invite inyong friends to follow our page para mas mabless pud sila igsoon. Amen. Mapanalanginan sa sila sa Ginoo. Dili kay kamo lang. Amen. Hi Pastor James. Salamat sa mensahe. Welcome igsoon. God bless Sister Joanne. Okay, gi-shout out ka na ako ganina. O wa ka kasugod. Okay? So again, that's all for this afternoon. See you next time. Hopefully karong gabi makalugar ko. Pero murag na ami meeting or na something himuon kay namang goy camp diri sa Bohol. Bohol on fire nya murag muatin na to ang mga youth ba. No? So again, salamat sa inyong pagkiguban igsoon. Dungog ug himaya kung ibalik sa tumbuhi nga Dios. Ampo, amping, abanti ta kanunay paras kay mayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. See you next time. God bless. Oy, Brother Ralph Bitonyo Galaneda, God bless you more. God bless you, brother. Amping. And igsoong Kelly Berkines mag-reply daw siya. Okay, God bless igsoon. God bless. So again, see you next time. Ampo gamping